Duha ka mga balay ang nasunog sa Tandubas, Tawi-Tawi. 55 anyos nga babaeng nasunugan ang girescue human kini nakuyapan human nagtuo nga nalakip pagkasunog ang iyang anak. Ani ang report. Dakong kalayo ang bilamoy ni ining duha ka panimalay sa barangay Sibakloon, Tandubas, Tawi-Tawi pasado alas 9 Lunes sa buntag. Bumikan kay gama kini sa kahoy, paspas mikanit ang kalayo. Giswayan pa kining pagpakgang sa mga residente pinaagi sa pagkuha og tubig sa dagat apan wala na matabang. Abo na kini sa diyang naabtan sa kabomberuhan ng sunog tungod naggikan pa kini sa kasigbit nga munisipyo sa South Ubian. Giimbestigahan pa ang tinubdan sa kalayo. Apan atol sa insidente, gitabang sa mga residente kining 55 anyos nga babae nga usa sa nasunugan nga nakuyapan atol sa insidente. Gumikan kay wala kini sa iyang balay diyang nahitabo ang sunog ug nagtuo kini nga nalakip ang anak sa naugdaw ni ining balay. Ang imagination niya nandoon yung anak niya sa loob ng bahay. Parang medyo nahimatay siya doon. Akala nila nandoon, nahimas pa siya ng konti at saka medyo nakatulog siya nung nalaman nila na nagpalaot pala yung anak niya na lalaki. Sa karon gitagad na sa LGU ang anaa sa duha ka magbanay nga apektado. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.